bukad bigang ron kay pag Pasko na dili nataka dalig balik diri. Pulos sa baboy atong makaon ani. Nanay gauna-una dito dito sa mga bukarono na ano siya nagtugaw-tugaw dito da. Tugaw na to mga bukarono nitong dako ng mga gango. Na siya nagbukad. Ay. Bukad sa sila. Turatang kauban una na. Murag na tugaw na mga nguda na anay daghang gauna. Naghunas pa nung uni pero murag tugaw na gid kay tupad sa mga bukaronon nga dako. Iunhan mi og bukad sa ila sang gango. Napaadto ta sa unahan. Daghan mi gango. Ako nang laya. Oh, kato sa. Undat kay diri. Hindi tapulan diri laag sa dagat kay wanang kay ba. Wala na siyang nasuba. Diya may magbukad. Kanay amo sa ning gangoy. Kana pod tupad-tupad ni mong gangon dito. Napadiri. Kwintas lang tangke gron. Dara, so good na sminggo. Butang sanit. Oh, bugnaw yung tubig no. Basa buntag. Di pang usok lang ko kaya akong subay-subayon sa tiil. Init yung tubig. Subayon. Ay, sumusigliw ka kay. Ako ni subayon ko. Kung ano na ako sa tiil ba? Panghinulon. Muna yung bukaron. Dako ni ganguhan. Akong check up po ng mga kilid kay. Aron di kalusot gin mga isda. So good no nga. So ano, ug labay sagbot amo ning habwaon tanan kay aron. Mahuman og habwa, amo na day ning sikupon. Sayang wa kada og pukot kay aron ang mga bonbon makuha na daghan bonbon ning magbukal-bukal og kalit. Ako sa ning iop kadiyot kay mutabang kog labay ning sagbot. Kusog panghunas. Gamay ra meron kay ang uban nga busy. Ato lang sila pakiton sa atong kuha kasoy. Hapit na gyud mahuman og labay ang sagbot. Gamay na lang. Inang laya dito sa dapin. Christmas party dito sa mong gibilinan sa motor. Party ko na silang trabahoan. Ang uban og buka din mga gango. So nagsikop.
Sugod tag sikop ni. Kuha glapok. Kuha naglapok. Sinikupay no. Isuro yung sibot, gamay kami kuha, mapay pagsugod. Pero na ako'y nagunitan ring, natumban ring tilapia. Nagtanaw ako dako-dako lagi ni. Oh. Pero, dako-dako lagi go. Mapay sugod ni sinikupay, pero nagdagko ang tilapia ron ng hikapan. Basa ako na ko. Yang sibot. Mapay ni baguan. Gamay pa gamay. Oh. Kalma lang ini seminggu pero kuha ni tigwa. Dara. Pintas ni. Pala dun na. Kapag yun ka. Kapag yun. So, dara makid. Ay, alsa ko no. Nung kuha ko. Kalma. Nana po yung napatiran di tilapia ko dako-dako. Naa lagi. Naa sa konti iltan. Muna mo kuha. Nahuman na may kuhan. Uli na may kay. Ito na. Kingdom. Napagaparte dito. Yapas ko pero. Apas ang among usaka kuhan. Amigo. Pailis sa tinil ko. Pailis ko. Dali ya. Utso. Ya unta, nilang kinila. Kaya nagparty sa Marigunto. Apple farm na ito. Ngano naglain-lain mo kada noy. Tayo, galag limo. Sad mi.